everybody! Kumusta ang tanan? Lalong-lalo na din sa Bisaya. Siyempre, Bisaya jud no, kay Bisaya ramang jud ni ako ang pag-istorya aron ma-explain ako og tarong no, kay budlay na mahinawayan na punta sa mga Tagalog nga kita ko ng mga Bisaya, mga gahi kayo kuan. I mean, gahi kayo og tinagalogan. Na jud accent ba nga special kayo no. So pero okay na ay proud Bisaya gid kaayo ko, proud kayo ko lang ako na ginakaulaw. Mo nang mostly actually sa akong mga content nang kanang magtagalog ko, magkuan ko daghan kaayong kuan lapses kay dili lagi ko ingon nga fluent jud sa Tagalog no. Isa pa lisod kay ni maghinilas ta. Ako guys, nanigulang ako din sa Germany. Isa pa nakapuyo ko og Manila. Ay Ginoo ko. Bisdak ra gyapon kong dako. And besides, parehas ko gingon ganina, proud jud ko nga Bisaya ako. Oy, dili gud na ako ikaulaw. But anyway guys, tubagon ako ning usa ka pangutana nga dugay na jud kay sige ginapangutana sa ako aba. Samot na sa akong mga friends, samot na sa ako ang mga silingan, ug samot na pud sa ako ang mga nahalubilo no nga mga interesado nga makaanig Germany. So para di ta malobat ari nagangot na kog charger aron padayon ang ato ang chismisan marites. Alert. Ang pangutana jud nga mostly jud nako ma-encounter once nga makabalo sila nga German akong bana, medyo personal. So, tubagon ako siya, straightforward, according to my experience. Siyempre, sa experience na magbase, kaya naman ta expert, di ba? Ang pangutana nila, ingon ani jod, Ma'am Jel, tinuod ba nga pisot kuno ang mga German? Hay, Ginoo ko. Maura ni ako matubag nga straightforward, pero i-explain ako. Dili tanan nga German pisot, okay? Dili tanan. Para dili ayo katarantar. Pero mostly sa ilaha pisot. Tinuod jud na wala sila ituli. Ngano? For information usa guys, before ko nitubag ani nga pangutana, nananghid sa ko sa ako ang bana oy nananghid sa ko kung okay ra ba niya nga tubagon ako ni siya ingon ani nga klase sa pangutana. So gitubag ra ko sa malit nga okay ra basta ayaw ra ipakita ang ako sa ilaha. Oh. So, syempre, no? Syempre, ako po siya gipangutana kung tinuod ba nga pisot ang mga German. Kay prangka nga pagka-istorya, akong bana German man, pero dili siya pisot. Okay? Siguro naswertehan ragug ko. Kita magod nga mga Pinoy, syempre, napod tay culture nga atua. Ang mga German, mao nga dili tanan sila natuli tungod kay lahi pod ilang culture. So, dinhi sa Germany, daghan jud ingon akong bana 95 to 99% sa German walay tuli, okay? In short, pisot lagi. Sa kadaghan na nako nga mga nakailapod nga mga Pilipina nga nakapamana og German, mao gina siya sige dayon ang topic kung pisot ba ilang mga kabanahan. So kay kami dinhi open pod me, always pod me ga share ana. So as in pisot jud halos kalabanan nila nga mga bana. Pero guys, if we will talk about hygiene, dili na siya ingon sa papisutay or natuli man ka or dili. No, kung kabalo ka maglimpyo sa imong lawas, limpyo jud ang imong lawas. For example, ang mga German dili sila dili tanan tuli, di ba? Naana na sa ilaha ka ng ang paglimpyo, no? Kung ganahan ka nga bahala wala ka natuli pero limpyo ka, maligo ka kada adlaw. Ana ra gud na. Parehara gud na sa Pinoy. Unsa man ang tuli ka nya dili po ka friend sa tubig, di ba? Dili po ka friend sa sabon. Oh, may pag wala ka natuli. Oh, asa pa man ka kaysa dito na lang sa walay tuli pero everyday ga ligo, everyday ga galimpyo-limpyo sa iyang kuan dira. Naamang gid galing taga diri sa Germany or German nga natuli, katuna sila ang ila religion mostly is Muslim. Kaysa Muslim guys, kinahanglan jud nga tuli ka. So, mao na diri nga kalabanan sa mga German guys. Walay relihiyon or kung naa manggaling katong relihiyon nga okay ra nga dili magpatuli. Actually very open sila dinhi. Wala man nila ginakaulaw nga wala sila ituli. So lahi man gud ta og culture. Pinaka-importante man gud diha nga butang is one word lang guys. Ang pinaka-importante, respect. Respect lang. Kung unsa ilang culture, kung sa atong culture, respetahay ra. Kung may tuli ka,
congratulations. Kung wala kay tuli o ligo ragug kag everyday limpyo-limpyo ra jud sige aron dili pud ta manimaho. O di ba? Kay lisod mang pud ning wala tay tuli di ta maligo guys kay na-enjoy something, di ba? Samot na og na kay uyab. So ligo-ligo pud pag may time. Oy, dinhi sa Germany wala pud kunoy doktor nga manog tuli. No, di ba? Syempre, maadto ka diri sa Germany nya mao na ilahang culture mag-doktor pa ba ka, doktor kwak-kwak pa bagog ka kung wala magyapon kay pasyente kay dili man uso ang tuli dinhi. Palangitaon ang doktor nga mutuli. So usa po na siya kabutang. Parehas ako ingon ganina, respect lang. Mo po na ang culture nila, mo po na atoa. Ang importante, ang hygiene, maligo sige anara para swak ra gihapon. Okay? So I hope natubag na ko inyo pangutana guys. Bye.